Dahak ng istorya akong nadunggan eh. Lalo mga nagkabuhat man si Ernesto sa muka nga 14 ginita na mong barkadaha. Nganong iya manggihong huong ang akong asawa nga unta ang akong makaon o unsay ako makatilaw man siya. Giingnan ako siya daan sa kami pa'y ulitaw nga kung mga minyo me wa na labot ang asawa kung ako ang matilawan basta asawa basta ang iyaha dili na may manggilabot anak kung parte sa makaon bisig unsa mainom sinina brief purol sinilas unsa pa ng ubang mga malang mananap pwede na namo sawan gawas sa asawa karon na kong nadunggan nga ko kunong asawa gikamang kuno niya iyang gihunguong ang nag-istorya nako si Tatay Pisot pagit gini ko pawa karon ka lang pangutan-on ako ang akong asawa kung tinuod ba. May mahimo gyud. May tutong. Pati sukuan ako. Manong masuko mo sinako. Nga pati ginang barkadaha ko na mo gud. Ug unsa iyang makaon? Mo sa akong makaon? Muna nga. Karon nasuko siya nako ng iyang asawa. Nga ako sanggi buong sa iyang asawa. Natural. Kay ug unsa iyang makaon? Makaon sa nako. Siyempre, ang iyang asawa, sabutan ko na mo nga. Mag-inunungay may ugusay makaon na mo. Siyempre, ang iyang asawa, ako sang kanon sa kay buang kanindo to rin sa iyang asawa, oray. Una karon, ako sang antuon to. Ug ngano siya nga nasuko gisa nako. Nga, mura gumig magsuon, kay ugusay akong makaon sa niya. Di ni mahimo, kung busok-suko siya nako. Hinanglan nga, masiton mo yan ni Dua. Ato ko. Mo si Ernesto. Buang sa niya akong bana o kini si Ernesto, malayang amigo ba. Magsabot-sabot mo kuno sila, ingon kuno akong bana nga. Ug unsay naa niya nga gamit, makwarta, or mabisag unsa pa diha. Dapat naasa daw kuno ni Ernesto. Nya karon kinaama siya asawa ako. Dapat naasa di kuno ni Ernesto mo na nga nagpahuong ko sa iyang amigo nga si Ernesto. Buang nga sa dilang sabot-sabot nga ni. Karon basag ko manang amigo nga ing ana. Kinahanglan unsay naa niya nasa siyang amigo. Muna nga, kung masuko to siya, na ako'y ikarason, kay inaham lang sinabutan. Asam din akong bana nga. Jay, sabag ka. O sige, tinuod yung istorya ni Tatay Pisot. Nga ikaw kuno kang Ernesto sa muka na perting upawa sa akong barkada, pinakasuod. Oh, yung nagpahumbit ako. Natay, tinuod yun ay. Ano suko man ka nga, ingham lang sinabutan. Ingon, mama ingon niya. Huwag ka masayod, oy. Ang among gikasabutan ang tawana. Nga tanan, gikan sa tiil, paingon sa ulo, way labot ang asawa. Pwede ra. Huwag ka siya asawa niya. Mau na yung gikisabutan. Nga ano ko lang pahuong. O ganun, ingon man siya nako nga. Nagsabot ko mo, og maminyo mong duha. Unya, wa man siya naminyo, ikaw ramin naminyo. Dapat, og unsay na ani mo, nasa niya. Mo na nga. Nagpahuong lang sad ko kay namisad kayo siya. Ang isa yung ilagay kay dako kay tong bunal iya ha. Dako og bunal ya. Usa pa sa duha yang Ubos sa babaw. Sino pa jud kayo? Masinin tawana. Ay na nagog kasuko. Hindi ka masoko nga wa ka nilabot sa mong kasabutan. Nya ngano man nagpa wa man nilabot sa kasabutan nga nagkasugdan po ka ana di ay. Bate ngano ako pa man kay na unag minyo ay. Hoy! Ito. Ikaw kasi gusto magay diri. Niya Rico, nganong masuko-suko maka? Kinsa may di masuko ha? Nalimot na ikang upawa ka? Nga ang gikan sa kong tiil, sinilas, o karsulis, brep, hantod sinina, saliko, buhok, bungot. Ikaw kay buhok. Ato ng duha, kutom sa kuwang makaon. Way labot ang asawa kung kinsay una na itong minyo. Ganun yung mamanigiyong. Di ba? Ang atong kasabutan, kung unsay akong makaon sa nimo? Mao gani. Nya ikaw, naminyo naman ka, nya ako. Ulitaw pa man ko. Oh, yan ingon man siya nga unsay matilawan mo, matilawan sa diha. Matilawan. Nitilaw siya nako. Oh, wala siya. Wala lang suko. Wala lang ginasabot. Wala ka suko na langgot kay. Hindi ka ganahan sa ka. Siyempre. Ako kay di ganahan ko tao nga. Nagsalig ka kay duhay uwan ng tawana. Mauna hindi ko rin masukuon. Kay kini, dako pang dunal, duha pa'y ulo. Ay! Ayaw ba?